Pamilya sa tulo ka mga namatay sa sunog sa sitio Sudtungan, Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagpatabang kang Mayor Pastor Dasa, daw dili pa nila madawat ang gidangatan nga trahedya. Ano ang exclusive report? Bugat pagkaayo'g dili pa madawat sa mga kabanay ang nasinating trahedya nga mikutlo sa kinabuhi sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Nakala silang Rosalinda Armilia, 55 anyos, apo ni ini nga si Alia Jane Inok, 7 anyos, ug ang pag-umangkon nga si Desiree Kisio, 15 anyos. Emosyonal ang inahan ni Desiree. Sanglit mo uli na unta kini sa ilang balay sa liluan apan wa makapadayon. Nakatext pa usab sa gabi diin ang mensahe puno sa kamingaw ug gugma. Pagkagabi nag-text pa dyan, nag-chat me. Ang inanid po na kami nga anak, uli, nak. Siya mo uli, man kumaoy. Kami nga lagi ko ni mama. I love you, nak. I love you, ma. Alas na ibi, ako siyang kitawagan. Uli ba ya, ha? Lagi, ma. Uli ko. Pamalihan man ko tiya. Oo, ma. Maura kita last. Pagka na mo. Ako magdamo. May gunanin ay abo na lang. Ako makitaon niya dito pagtanaw na ako sa panganak Luy kaya nga nagtikongkong. Samtang ipadayag sa anak ni Rosalinda nga posibleng naratol ang iyang inahan, busa wa na sila makahinumdom sa paggawas. Pag kita na ko sa aso nga kuan, nya na ni bumbiro, wala na gyud akong hunahuna. Sila yung mama nga na jud sa sulod niya kay bawo na jud ko nga murag lahi na jud ang feeling gani kay akong mama kay bawo jud ko nga ratulon. Ting mata manggod siya, nya Sunday pagid siya, nya mingaw sa gawas ba. Gikanakdang ipakremate ang lawas sa mga biktima. Lakip sa nasunog ang iro. Samtang ang tagtungod nagkigatubang kang Mayor Pastor Dasa aron sa pagpangayo'g tabang. Mihatag og personal nga hinabang pinansyal ang mayor ngadto sa mga biktima. Gawas nini, gipaasikaso usab niya ang dali nga pag-release sa cash assistance gikan sa city government. Sa among pamilya gikan mga dia siguro sa 25,000 kay tulo man na. Ang mga katawhan usa na sila matuog o usa nga na sa ilang balay ilag yung tan-awon nga na-unplug ug do na may mga gasol ilang ma-off. I mean ang usual nga pahimangno sa atong mga fire kuan tan-awon jud na. Uban ni Edward Tubilan, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.